Aron sapnayon ang nagapas-an sa lulan. Salmo Kapitulo 55, versikulo 22. Itugyan mo kang Jehova ang imong palas-anon, ug siya magasapnay kanimo. Diha sa ubos nga nagabalik-balik nga kahago, ang labing huyang, ang labing dili klaro, mahimong mga magbubuhat kauban sa Dios ug mahimong makaangkon sa kahupayan sa iyang presensya ug nagapadayon nga grasya. Dili nila kapuyan ang ilang kaugalingon sa puliki nga mga kabalaka ug wala kinahanglana nga mga pag-atiman. Pabuhata sila sa adlaw-adlaw pagtuman sa matinud-anon nga buluhaton nga gihatag sa Dios ug siya mag-atiman kanila. Ang pag-atiman sa Ginoo anaa sa tanan niyang mga binuhat. Siya nahigugma kanilang tanan ug walay kalainan, gawas nga siya adunay labing malumo nga kaluoy alang kanila nga gitawag sa pagpas-an sa labing bug-at nga mga palas-anon sa kinabuhi. Ibutang ang imong mga gusto, ang imong mga kalipay, ang imong kasubo, ang imong mga kabalaka ug ang imong mga kahadlok atubangan sa Dios. Dili nimo siya mapabalaka, dili ka makapakapoy kaniya. Siya nga nag-ihap sa mga buhok sa inyong ulo, dili walay pagtagad sa mga panginahanglan sa iyang mga anak. Dad-a ngadto kaniya ang tanang butang nga makapalibog sa hunahuna. Walay bisan unsa nga hilabihan kadako alang kaniya nga madala, kay siya nagkupot sa mga kalibutan. Siya nagmando sa tanang mga kalihukan sa universo. Walay bisan unsa nga sa bisan unsa nga paagi mahitungod sa atong kalinaw nga gamay ra kaayo alang kaniya nga mamatikdan. Walay kapitulo sa atong kasinatian nga ngitngit kaayo para kaniya nga basahon. Walay kalibog nga lisod kaayo alang kaniya sa paghubad. Walay katalagman nga mudangat sa labing gamay sa iyang mga anak. Walay kabalaka nga makahasol sa kalag. Walay kalipay nga awit. Walay sinsero nga pag-ampo nga makalingkawas sa mga ngabil. Diin ang atong langitnong Amahan dili matinagdanon o diin siya wala magkinahanglan diha-diha dayon. Siya nagaayo sa mga nadugmok sa kasing-kasing ug nagabugkos sa ilang mga samad. Ang mga relasyon tali sa Dios ug sa matag kalag ingon kalahi ug puno nga daw walay laing kalag sa yuta nga makaambit sa iyang pagbantay. Dili laing kalag alang kang kinsa iyang gihatag ang iyang hinigugmang anak. Ang Ginoo wala magpugos kang bisan kinsa sa mga palas-anon nga bug-at kaayo nga dili na madala. Iyang gibana-bana ang matag kabug-at sa dili pa niya itugot nga kini mopatong diha sa mga kasing-kasing niadtong mga mamumuo uban kaniya. Sa matag usa sa iyang mga magbubuhat, ang atong mahigugmaong langitnong Amahan nag-ingon, "Itugyan ang imong palas-anon sa Ginoo ug siya magasapnay kanimo." Himoa nga ang mga nagdala sa palas-anon motuo nga siya mopas-an sa matag lulan, dako o gamay.